sa matag proyekto nga atong gihimo. Adunay usa ka tawo nga naggiya ug nagbantay, si Jason Estubo, ang atong foreman nga kasaligan. Sa matag buluhaton siya ang atong suga ug giya. Sa sayong kabuntagon naana siya sa lugar, nagplano, nagtudlo, walay kakapoy nga molihok. Sa matag detalye, sigurado nga sakto ug haon, aron ang trabaho mahuman nga lig-on ug maayong pagkabuhat. Kung adunay kalisod, dili siya mo atras, uban sa kaisog, ang problema iyang masulbad. Maayo makig-istorya, matinabangon ka natong tanan. Tinuod nga lider, takus nga dayego ug tauron. Si Jason Estubo, ngalan nga dungganon, isip foreman ang iyang serbisyo, talaksaon ang iyang kahanas ug kakugi dili malalis. Siya ang pundasyon sa atong kalampusan ug kalinaw. Busa atong dayegon ang iyang paningkamot, ang iyang pagpangulo, kanamo dako og tabang dala. Si Jason Estubo, foreman nga sulundon, sa matag trabaho ang iyang ngalan magpabiling banto.